Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, dan iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Ay, ano ba din kabuhi, Kuya Bad? Ngayon din niya si Katrina sa akon, hao. Tungod bala kay tigulang na ako. Tungod, Parwiloy, ano natabo si mo? Gadali dali kagad. Ha? Exercise ako. Ha? Exercise. Exercise na? Oo. Gusto ko magbalik yung akong kusog kag kabakod ka. Abaw. Uy, nga gusto mo magbalik ang imo kabakod kag usog, hao. Para nga magbakod, hindi ako bla tigulang lang tawod. Ate, oo. Hindi ako bla pa sa tigulang sa tubangan ko. Ano plano mo? Gigutom ko bla mo, mabahaw tagor subog sa kwad ay. Sa diin, sa karinderya? Para social bla. Aba. Uy, pinangatsi sa mitmalay At tupad balay ito yung pangatsi. Oh, anong gusto mo? Din na makaon. Bari, mabahaw na sa restaurant. Uy, sa restaurant? Oh, tik mo upod ko si imo Parmiloy kay kabalo ka, bigo ko subong. Kinanglan nga maupod ko si imo pamahaw. Kaon, bawi umos kaon. Oo, bawion ko. Bayaran mo ha. Siyempre, ikaw mabayad. Ikaw nang hagad. Ang tawag na karon. Amo na lang patakaran. Na Sabagay, kung sinong nang hagad siyang mabayad. Abaw, Catherine, day. Lo? Kadami kaya rin natin sa restaurant, ho? O matuod lo? Kanami sa lugar nga ini. Abaw. Patayo pagwa. Parimiloy. Ay, nano man. Karoon patagan ni umabayan. Iprepara lang na ablas bulsa mo. Ang matuod lo Miloy. Pungko ka di oh. Dara. Maguba ganing kulungkuan mo, malayran pa tadi. Ang matuod. Hala? Lolo Miloy? Lolo Ilyong? Uy, ano? Nakita niyo ina ho? Uy, oo. Uy, kagwapo. Hindi, pala mo na si Carmalon Montesido? Oo. Amo na siya nagkakanta bala sa TV. Ay, hala. Ay, palapiti, balakan. Baskog na restaurant ah. Nga May ha? tricycle. Ay, mayo paguro palapitan ko na ay kay basi kilala ako. Bo, grabe ba? Ako na lang siguro para may mabantay sa lamisa. Yeah, wala. Uy, hala, wala ko yung sa inyo tuyo. Gusto ko lang siya makilala, Lolo Miloy. Sige. May masakop sa taba. Sige. Ay, palapiti to. Ari na ako sa tubang ni Carl. Ay, ano man? Bugnahon ko siya. May upod siya eh. Hi, Carl! Uy, nagbalik ka dyan sa akon. Ako gali si Catherine. Labay mo na akong kat. Pwede ko bala ikaw makilala? Yes! Pwede mo gid ako makilala. Kay fans mo ako. Pero may ako nagpamati sa mga kanta mo. Kami ni Lolo Miloy, kami ni Lolo Ilyong. Oo. Ba, may hinali lang ang nagsaligbat sa sugilanan naman ni kat. O, ano ba ang balbo sa amo na po? Oo man. Do sunod man sa amon. Sunod ba siya? Anyway, okay lang man nga magpakilala sa akon si Kat. Natawom siya. Kag wala ko sa nakita nga problema dira. Single man ako. Kag apisar sang akon nga sitwasyon, siguro mahimo man ako nga magigugma sa pareyo niya, di ba? Pangaluyag kay Kat. Galing, may nobyo. Ang pala siya ga, pwede. Nga aman Lolo Miloy, how? Basta pwede. Pwede man, pwede ka man ka pangaluyag sa amon, apo nga si Catherine. May problema sa amon. Pwede gid. Basta ano gani, Parmiloy? Basta, kuwan lang, ara lang siya sa permisa kada lagaw. Ay, kadami, Parmiloy, no? Kay nakakita na kita ni Carl diri, no? Lipay gid ako. Ay, nalipay ka.
nalipay man ako, Carl, nga nakilala ko ikaw. Mas ginakalipay ko nga makilala ko ikaw, Kat. Kag ang matuod. Hindi pa yun katapusan natin nga pagkitanay. Luyag ko pa ikaw nga makilala sa lubos. Kag luyag ko man makilala ang imong pamilya. Ina kong panugutan mo ako. Ano ba lang yung nabatsagan ko man? Kadasig sa pagkubakubas ang dugan ko. Diba ito ba lang? Katawang git sa iya. Kakuhan, Kat. Anyway, sa diin mo bala maluyag magkaon. Hindi ka magkabala ka. Akong bahala sa iyo. Di lagi kita taon. Hindi mo lakat, Kat? Oo, matuod. Dili na lang kita. Tapos, ikaw nang bahala, Yes! Ara na! Nalipay gid ka mo, no? Ay, nalipay gid kami. Carl, thank you gigali sa paglibre mo sa amon, ha? Oo. Daso naman, kitanay naman ka mo ni Catherine, hagaron niyo ko, ha? Doon ko, ha? Doon ko. Ano pa ginaulat nyo? Kain na! Ham-ham. Hab-hab. Okay, no, Parimiloy. Pasalamatan tagali si Mr. Carl Malone Montesido sa paghatag niya sa aton sang iya time. Paghatag sang time sa aton, nga makaintra man siya sa aton nga drama-drama. Sabi nyo, si Carl Balon Montesido, hindi mo na siya madali-dali tungkol sa kabisi, subong sa iyaga panahon. Oo, kaga-eskwela pa bala na Tuto Carl. Ano na siya gani grade? Grade 1. Hindi, joke lang, no? Si Tuto Carl, bisan ng sako, pero nag-try gid nga nag-intra diri sa aton. Kag, abi mo, may abilidad bang gali si Tuto Carl sa patag sa pagdrama, Parimiloy. Kung siya. Oo, nami man siya gali magdrama. Oo. Thank you, gid Tuto Carl. Kabay pa nga, may dason pa, no? Pamatiin nyo lang di sa aton yung channel. Kay ma-enjoy ka mo sa programa niya bon ka upod na bon si Carl Malone Montesido. Abaw. Kag siyempre, upod man ang aton nga mga kabarkada. Ha? Ang mga kabline massage naton, araman. Siyempre, no? Thank you, gid sa tanan-tanan nga nagapartisipar sa aton nga programa. special episode ini ba muna nga may pasalamat ka na Oo, may pasalamat gid kita. Kay siyempre, do sa ano bala, no? Mangin guest naton ang isa ka kilala man nga blind sa bilog nga Pilipinas. o hindi lang diri, no? Sa bilog nga kalibutan. Sinong wala kakilala kay Carlao? Oo man, no? Si Parimiloy sa pila kadlaw mangin kilala man eh. Kilala ko nga maduga baton sa pamahaw ni Carl. Maayong adlaw si imo lolo Mitoy. Ano to? Mas kumado. Nagbalik ko di kay ginhatag ko naman tan nga regalo kay Rose. May kulang pa bala? Agod niya batuno niya ako. Ang kulang mo. Ano ang kulang ko? Maghatag ka sang itom nga manok. Itong nga manok. Gatalala si Klaway mo lo. Anong itong nga manok lo? Hindi ko ibutang ina. Dito na yun sa dapog namon.